Mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili ni mo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kabarutan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa imong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, nakuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga o ipadangan din sa atong tulmanon. Mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Ever Garris at Eden. Sugo sa may kamatasan, maayong hapon nganha kanimo at Eden. May ngunwasab sa mga suki nga mga tigamenawan. Suking mga magtatampo nga sa maganako nga bidayig ug nakauyon sa imo ang programa. Labi na sa mga suking magtalambag, nining matulon-anon, mabulukon na programa matayg hapon nga tanan, ang mga buhing hanlumanan, uban sa mga awit. Kamot din ako nga maipalano kining ako ang problema sa imong tulumanon Ate Dede. Sa ingon nga matambagan o magiyahan ko nimo sama sa imong gipangbuhat sa mga Larisanders sa imong programa. And of course, maghatag usab og pagtulunan sa mga suki na mga tigpaminawan ng maong tulmanawan. Ang akong problema Ate Diden, may tungod kini sa akong girlfriend nga tuguhon ta lang sa ngalang beautiful girl Ate. Si Miss Beautiful Girl, sa una pa lang namo nga panagkaila, panagkakita, lahi ka kong feelings towards niya Ate Deden. Kana bang, murag mikalit og pitik ang akong kasing-kasing. Nga wala nako ni siya ma-eksperyensyahi sa mga nanglagay o nanglabay o mga nangaging babae sa kung kinabukit Ate Dede. Very charming, very sexy, and very approachable. And of course, a very friendly na pagbabae. Daghan akong mga marites nga mga nadunggan nga mga istorya nga so-and-so, daghan og mga lalaki si beautiful girl Ate Deden. Nakabantay nako nga niadtong panahon nga mo-court ko niya Ate. Medyo tigduol siya og mga lalaki. Sagad niya mga barkada, mga lalaki kiyon. Unya, with all the sexy attire, unya, dili ni siya kanabitang babae nga simple
ate. Usa sa iyang barkada, akong kaila, ako ang amigo. Og may describe kang beautiful girl nga si Miss Beautiful Girl daw mao ang syota ng bayan. Kasuma pa niya bisan si kinsang maningwa uyabon. Og unya naapay pakapin ati didin. Dili lang sa akong friend ang dungog na kong istorya nga si kuan ing anak daw kuno. Daghan kaayong nakaila tungod kay mahilig man ni sa social media si beautiful girl. Kun unsay mga lakaw kala post, kun unsay mga post gihapon na ate din. Pag-abi ni Mote, bisan paman sa ako ang nasayran, nahibaluan nga batasan kinaiya lihukan. May padayon paghapon kong court o paninguha ni Miss Beautiful Girl. Kaysa kung unahuna at din, dili makapugong ang mga dautan nga mga istorya sa kong pagbati nga to kaniya. Ang naka-okay kaayo ni Miss Beautiful Girl at Deden, kami prangka siya nako. Mi prangka si Miss Beautiful Girl nga dili na siya virgin. And she slept with different men. Iya daw kunong gikadulog ang ubay-ubay ng mga lalaki. Nangutan na siya nako makadawat ba daw kuno kuniya. For that reason, ate dito. But sa ako nga bahin ate, basin og sa ako nga kung magka kami mausab ang iyang batasan, ni say yes rajud ko ate din. As if wala kong masayod sa iyang uban pang mga backgrounds. Ang malipayon kay ko ni atong panahona kay akong nadawat usab ang matamisong oo ni Miss Beautiful Girl, but with condition ate. Sugdon daw kuno kuniya kung dili ko manghilabot sa iyang mga laag. O dili siya gusto nga magsige kog kuyog-kuyog sa iyang mga lakaw. O dili pud kuno siya ganahan sa laking seloso ate Deden. Dili daw kuno pwede nga manghalabot ko sa iyang social media. Kay mao daw kuno ang iyang kalipay. Daghan kay siyang mga ginadali o restrictions sa among relasyon ate Deden. Karon miabot na og 8 months ang among relasyon. Maayo ba ya ate din ang dagan sa among relasyon tali kang Miss Beautiful Girl? But dunay time nga gaduda ko niya kay kanabang bisag o nami or kami ng duha magigsipin gihapon siya glaing lalaki na kanabang nagpatilaw gihapon siya glaing lalaki kay makita man ako sa iyang mga pictures na lahi ra jud ati Deden. Sakit ba alang nako te? Natimingan po ganining panahon na nagseryoso ko kanang nakita nako nga posible sa ako ang pagkatao sa akong kinaiya, basig mapabag-o nako ang babae nga akong nasayran sa iyahang mga binuhatan na dili kaayong maayong paminawon.
ug maayong lantawon. Nakahuna-una usab ako at din nga dili pa man ulahi ang tanan. Kay basig mo grabe pa unya mapasakitan kog istorya, mapasakitan na kog istorya siya o mapadabatan. Nakahuna-huna ko nga stop na lang nako ang among relasyon, pero mingawon ako niya te. So, sa bahay imo ikasulti at din sa mga naminaw karon. Pareho mangupos prinsipyo sa bang mga lalaki, sa bang mga tao nga basin pa lang ako'y makapabago sa iyang laksod na kinaiyang binuhatan. Maayo kaha nga ako kining ipadayo ng among relasyon. Di ba sayang ang 8 months na ako ang tutlon o makigbulag ko niya. Ato din, mao kini ang akong suwatampo karong hapuna nga akong gipalanog sa imong tulumanon and maghinaot ko ti nga matambagan ko ninyo. It's either ikaayo o kadaot na ako akong dawaton. Ani ra ko kutob, kining tanan gikan ni Leo of Negros Oriental. Di na tumubot ng biyag kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagkaog og pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang iyong boss nga alagad inahan higala sa kanginan nga si Ate Didin Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.